karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Sa mahimo mong mugawas, nga way problema. Hilom na dia, Wilma. Kao na. Kung ako pa ninyo, magsabot mong upat. Di mo maglain-lain o plano aron makalahutay mo. Makalahutay? Saan sa madam? Kinahanglang makalahutay mo sa tanang pagsuay nga umaabot. Oh. Hitaan na ninyo ang mayang singsing. Aron makapadayon na kamos normal ninyong kinabuhi. Sing. Ida eh. Ay, lain na ginig sinultihan sa matamta. Taod-taod na yun na siya. Mao. Ay. Muna na ko ninyo, Eric. Ganahan ka ubanante ka, Ila? Dili ko. Nga nung mamugos magyud ka Yes, anang yeah. ela, oy. Nga dili man naganahan ni mo, Joel. Hilo mo eh. Wa na. Walk out ng duha. Wa na. Kita na lang duha din ni Joel. Hustos, madam. Hustos si madam. Kinahang ng paspasan na itong pagpangita ang singsing. Pero asa man dapitan nato pangitaon ng singsing, oy. O bisan asa! Ela. Mayo kay niya pa ka din sa sala. Unsa may gilantaw ni mo diha sa bintana? Naguna-una lang ko, Eric. Sa unsa man? Sige, sulti ni Madam Lily. Nga kinahalaman ning kamot na nga magkalahutay sumaabot. Bitaw. Nahibaw si Madam Lily. Nga doon ay mga panghitabo sumaabot nga dili maayo. Klaro kayo nga may kasayuran siya bahin sa anino nga misuway sa pagtanggong namo ni Wilma sa dagkong lungag. Unsa magit ka na si Madam Lily, no? Ay! Ano lang yun ni mahimo ninyong doha? Ha? Magsigil mo kuyog nga kamura? Bitaw, kay punsad mo na mo, oy. Mo. Dili lang may ganahan o gubot. Labi na ka, Joel. Oh. Mukalit lang biya kag kalami. Okay. Sorry na, ha? Sorry na. Kung buangon ko usahay. Pero karon, Ila, Eric, nauna-una na ako. Nahusto si Madam Lily. Kinanglang maghugpong ta sa pagplano para madawat na nato ang atong sundunon. Okay? Peace na ta, Eric. Okay, Eric? Ha? Batik? Unsa may nisod sa imong auto karon, Joel? Uy, lain na imong sinultihan, Ila. Lain day na. Nangutana lang ko. Kay klaro kayo nga dunay nagpaluyuan ang pagkigpis nimo ni Eric. Ila, wadi kay gayunan nga mausap ang tao, ha? Ila, naka-realize lang ko. Ngamingaw kayo kung mag-iya-iya tayo ng baya. Mayo hinuon kinakunaw na ka na. Eric, peace na ta. Ayo lang pagbuhat og dili maayo. Ug way gubot nga may tabo. Okay? Unsa magitoyo ninyo? Nga nanuol man mo namo. Huwat lang, ela. Apurado ba nimo, oy? Wilma, unsa ba ka? Nagsabot ta ha? Magking-peace na ta nila. Okay. Okay. Ganahan lang ko mo share sa akong nasinati ganinang adlawan. Unsa man ang maong kasinatian? Paminaw mo. Dini nasad ang tiguang nga apuhan sa hardinero. Ni Lorin. Unsa ko na yung tuyo? Walang. Igo lang niyang gimaldisyon ang mga tao ining mansyon. Pero, dili gid kita. Kaya wala tayo atraso niya. Si Amahan. Si Amahan ang iyang gikalagutan. Demonyo kuno si Amahan. Mausab na yung gisulti sa una. Buti pa sabot. Nga dunay sa tiguang si amahan. O kung unsa man kining maunsa, apektado ta ini. Unsa? Unsa?
na ang nasa kong nauna. Apektado ta sa ni amahan sa tiguang. Kung anong miabot man na sa imong nahuna, ha, Joel? Tungod kay ni ata magpuyo. Kita ang sumusunod sa katigayunan ni amahan nga hangtod karon. Wa pa kinato makuha. Pangitaan ninyo ang singsing. Pangitaan ninyo. Ug makuha na ninyo ang inyong bahin. Madam, Naningid lang di ay kanamo, madam. Mingaw ang palibot, Wilma. Dagko mong mga tingog. Kinsa may dili makadungog ninyo. Naapas doon sa kusina ang akong kwarto. Tuod sad no. Joel, dako asad ni mong tingog, uy. Ang pagpangita sa sing-sing ang i-focus ninyo. Mahimo ba mangutana, madam? Unsa man na ila? Nganong nasuko man ang apuhan ni Anang Loreto, kang amahan. Oh, ngano nakurat man ka, madam? Klaro man kaayo nga may atraso siya sa lula anang hardinero. Pangitao na ninyo ang sing-sing. Ug mahibaw mo sa sulod nga mahitabo din ni sa mansyon. ha? Ha? Pangatog na mo. Lawom ng gabi. Tan-awa ra ning tiguanga. Ayun yung batasan. Dali na ila. Ihato na tika sa imong kwarto. Oh, Eric. Suya na sad ka no. Si Eric ang mihatod ni Ella, no, Joel. Hilom Mauna, nganong nakigpis man ka ni Eric? Tunlo na lang nimo ang imong kalagot niya. Dali na mga tog na ta. Ato ko sa imong kwarto matog. Pagsuloy. Hoy! Mga way buot. Huwag yun sila makakita sa akong kaimportante. Oh! Hala! Unsa man to? Mura dunay may milagubo. Ako na rabang usa din sa sala. Joel! Joel, uwat ako! Joel! Ay, di ba ko makatulog. Hello, guys. Alas 10 na sa gabi eh. Pero, dili pa magit ko makatulog eh. Wa ko makasabot sa kong gibati, guys. Gikulbaan ko. Nahasol akong utok. Ang sinina ni Arabella. Kinahanglan makita ni amahan. Aron ma-confirm niya kung kang Arabella bagining maleta. Gusto. Nganong dili? Mingaw na ang labi paingon sa kwarto ni amahan. Dili sab kayo hayag ang suga gikan sa sala nga buntagan. Dili ko makatuog nga magkanaon na. Nga dili ni mapakita ni amahan. Maayo lang ang tag nakatuog lisab si madam. Nga naman kit ka nga dili man siya masugot nga akong ipakita ni amahan. Bisang mo't hinoon akong gusto nga mapakita ni amahan. Gusto kong mahibaw kung unsa gyud ni sa Arabella's kinabuhi ni amahan. Niyan ako sa tubangan sa kwarto ni amahan. Pero, muna mingaw man kayo sa sud. Akong suway nag-abli ang pultahan, bi. Hinay lang. Hinay lang kit, Ella. Oo. Dili lang gid unta mo kalit og tunga si madam sa kong layo. Makasud lang unta ko. Nga way makakita. Oh. Nakatuog si amahan. Og ang iyang nurse, nakatuog sab sa sofa. Oops. Ay, salamat. Uy, may pagkung na ako. Umpadool ko gamay sa kama ni amahan.
unsa magyud kay iyang sa tiguang sa. Kung anong nasuko maring maayo niya. Oh, milihok si Aman. Gibukan niyang iyang mga mata. Ginganlan ko niya Arabella. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!